as our theme said, ang atong matinud-anong pagdawat ni Kristo. Mahimo lang mga igsuon nga tinuod ang mahimo lang natong mga igsuon nga kita matinud-anong pagdawat ni Kristo kasi Kristo atong Dios ug anytime ginadawat kita niya. Ang matinud-anong pagdawat ni Kristo nga bisan pa man i-reject nato siya, ang Ginoo naga-chase or nagakabot gyapon kanato nga bisan muhawa ta sa iyang kiliran, ang Ginoo magpabiling gyapon sa atong kiliran. Dili man ta mutuo kaniya, apan ang Ginoo nagapadayon nagasalig nga moabot ang panahon ikaw mutuog yapon ka sa akoa. Ikaw Juan mutuog yapon ka sa akoa. Bisan pa man sa kalisod sa imong kinabuhi agwan tahara kay blessing na ako na, blessing in disguise na ako na aron may kang ligon, aron magpabiling ka kanako. Kay kung anaa ka sa kaharuhay, dili na nimo ko mahunahunan. Apan kung hatag na ako ni imong kalisod, diya nimo ko mahunahunaan o pinaagi ni anang kalisod kay mo akong ginapatagamtam nimo karon, diya pagani ka mulambo, diya pagani ka makaamgo, diya pagani ka mahimong tinuod nga sundalo ni Kristo. Okay?